and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Oh, wow! Kadakuha na ba yutik? Tungod ani bay, manuroy ta. Ha? Adto ta sa resto bar. Nga gitrabahuan si mong sawa. Ha? Nag-enjoy ta. Kuyog na ko. Ako'y gastos tanan. Bayutik. Mahimog na doon na to si Claire. Mga tuta. Ay lang ba yoy? Ha? Nga naman. Kung mo adto magaling ta dito, no? Ako nang paibauno na si Kati. Ay, yung paybaw. Sudden attack ni ato. Pakalit ni. Surprise ni na to ba? Surprise na to niya. Bayutik. Ako'y gasto. Ha? Gusto sa ko nga muduha dito og billiard. May bilyaran man dito. Oo, doon na, pero paibaw ko lang ginato si Kati. Nanugo naman dito na ako. Nga kung muadto ko dito, kinalan gud nga paibaw ko na ko siya. Mo ba? Unsa man? Tay para ko tinuod bitaw nga, nakadaog ka. Ulagay! Kanawag ko sa Porto akong numero. Surtihan ni mo, no? Tagay ko yung juice, be. Oo. Yan, juice kauban sa clubhouse. Kauno na. Moinom ko, giwa ko. Nakaya niya. Ambe. Saman, nagkikomplituhan ni mo pamalit ang imong bana. Oo, kumplito to. Sapatos, calzones, jacket, polo shirt. Mas mayo noon. Ah. Oh, may nanawag sa imong cellphone. Baga, basig si Franco na. Nalagi kiat-kiat. Ay, no, saan ka? Si ano, hadlok gid ka no? Ha? Si Sofia, Oh, si Sofia, ito ba ka? Hilom. Hello, Sofia. Hoy, upa ka na human o pa-doktor diha? Ako anday, mga 1 hour pa day. Mahuman na tingali ko diri. Kay katulumang ko. Hapit na. Sama sa gundagam sa kong pasyente diri si Dr. Yu. Uy. Mao ba? May sapungan ni mo ng cellphone. Gipalayo ni mo ng cellphone na naman. Ikaw mo si Dr. Yu. Si ako'y doktor yun. Magpa-Dr. Yu ka. Oo. Sige na. Hello, day. Hala, no, nasinugsulti diri. Wala ka maminaw na ako. Day, putol-putol man imong signal diri, day. Uy, dagagay customer diri in town, uy. Lagi, mo anak ako karon. Hapit na lagi. Dag, Dr. Yu, nagitawagan ako sa kong trabaho, andok sa mandok. Madugay pa, Dok, please. Doc? Okay. Ikaw sunod. Ay, thank you, Doc. Day Sofia, day. Nakadungog ka, Day Sofia? Si Dr. Yu to. Si Dr. Yu tong mitupag na ako. Sige, palihog lang ko. Okay, bye. Bye. Na doktor yun na noon ko. Mamlay ka mo insik. Mainsikli kag ahat, no? Maumag na akong pasangil, kung malate ko, kay magpa-check up ang doktor. Okay. Uy, dili na ka Dr. Euron, si Greggy ka na. Sige na, uy, gusto na karong igawas. Niya, moderate na lang ko karon sa trabaho. Ayaw una. Ayaw na. Uwa pa ang second dose. Second dose? Naku, Greggy, intaw second dose ka karon. Trabaho pa ko. Shhh. Uni apa, gusto man sinoy utik nga mga tuta. Di lang ta magbuot-buot, Claire. Bitaw pa no, pasinog masuko si mama. O gani, suko dito. Nagpaapo ba sinoy utik da. Dako day siya daog pa. Kadaog man ko siya. Ambot lang, dako ba? Kadita, ato na ko. Okay pa, pahibaw alang ko ha, ug madayon mo. O day, Claire.
ang mayuan ni bay, ha? Adto na lang nato siya sultihi nga, kuhan nga mo adto ta. Kung tuwa na ta dito. Mo ba? Oh, sa to pa, siguro na, dili na siya makabalibad. Total, wa man kay gasto. Ako man may mo gasto. Oo, no? Malipay sila. Kaya ako, bisag, mo gasto pa ko mga 10,000 pesos. Gastohon ako. Malipay lang sila. Kay, dako ko sila halin silang gusto bar. Di ba? Busang mangadto na ta. Oh, kana? Ubaw man ka. Bedek, hibaw ka. Isod ba kayo itong kinaiya? Kung gustong masukot o siya na ako ba? Uy, Franco. Okay. Nauman na imong gusto, ha? Magamuan man eh. Yabagsot ko ni mo. Ayaw na bigay mag-ilis na ko. Okay. Manawag na sad. Wa naglagay si Franco na kitron. Kiyat. Hilom makitubagon ako. Tubaga. Hello, Dong Franco. Nanawag man ka. Busy kay ko, dagang kay customer. 428. Unsa 428? Si Bayutik. Nakadaog sa surtris sa numero nga 428. Oh. Ano mo kaniya? Mura magkaog. Mura magkag nagtungas o bukid na unsa ka? Ay, busy lagi taon kay kung anong nanawag ka man, dagang kay customer. Unya to, unsa man nakadaog si Utik? Nya, unsa man nanghatag siya miron? Mubang ka siya, day. Iyamang iyaming dadon si Day Claire. Oh, asa mo niya dad Anak diya sa imong gitrabahoan. Unsa? Uy, ngano ko tong ariman dire. Unsa man mag-inom mo? Oo, ako nang magduwa sa kunog billiard. Uy, magduwa billiard nako. Billiard ba? Uy, duha billiard. Uy, kay giilisdan og tapiti. Di lang mi magduwa. Ay, ayaw lang lagi dad si Claire diri. Unsa ka ba? Uy, nga naman. Kung amang good, day nagduwa og poker diri ba? Braha niya. Di ko gusto, nga makakita ang atong anak anang sugal. Ha? Saman kasabot ka? Ayaw pakit as Claire. Kuan, kining... Kalitsi ni mo, dagang pagkakuan kining diha. Saman patuo ka o dili? Sige. Pagsulti! Sige, day. Di nalami mo anak, di nalami mo anak. Ayaw mo pagsuroy-suroy in town? Kaya na ay COVID. Unsa pa? Puyo lang mo diha. Nya, human, pagpalit na lang sa inyo hang ganahang makaon diha. Anak na lang mo pag-inom diha. Oo, day. Ay, mo lagi. Na, daan pa ko nga di yung sugot. Di nga na to supakon ba eh. Mayroon sa noon ba para di ta makagasto ba? O ikaw ba, di ka kagasto. Di makuhaan ang imong daog diha. Ayaw ba? Magpalit lang ko. Palit lang ko crispy pata, ice cream ug beer. Dire lang ta sa inyo para way gubot. May pa ba'y Utik? O sige, mag-una ako ganaog ha. Okay. Pabuta ko dito sa eskina. Distansya mga 5 minutes, musunod ko. Manaog sa rin ko, okay? Hapit okay. ka dito. Sige, hapit ako. Sige, arin ako. Okay, niabli na ang elevator. Madirit sa kong lakaw. Niabli na ang pultahan. Madirit sa kus iski naglakaw. Hello, Tami! Janice? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!